Nga nag-ingon, ang gaba dili gyud magsaba. Nakadungog na mo ana? Ako gamay pa ko sa una, sige. Buhata gyud na, gabaan ra gyud mo. Ana nito sila sa mama. Sige, supak-supak mo namo. Bantay lang mo sa gaba. Ana no? Ang sa Tagalog na karma. Karma. Tinuod na dili? Kusga. Patak ka lang. Di na tinuod oy. Di na tinuod. Kung ang meaning ana nagpasabot nga kung imo kong bugal-bugalan, gabaan ka nako, pasabot tungod nako magantos ka. Kung imong bugal-bugalan, imong ginikanan, imong supak-supakon, magantos ka tungod sa imong ginikanan, di na mo'y tinuod. Unsa may kamatuoran? Tungod kay sa imong pagbugal-bugal nako, sa imong pagtamay nako ug pagdaog-daog nako, gisupak nimo ang pulong sa Ginoo, silutan ka sa pulong sa Ginoo. Sa imong wa pagpaminaw sa imong ginikanan, imong gisupak ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, tahura ang inyong mamag papa. Silutan ka sa pulong sa Ginoo. Matud pa ni Kristo, dili ko musilot ninyo apan ang mga pulong nga akong gisulti maoy musilot ninyo. So di na gaba. Unsa man na? Punishment. Punishment dili gikan nako nga imong gidaog-daog, dili gikan sa imong ginikanan nga imong gisupak-supak, kung dili gikan sa Ginoo nga nakakita sa tanan og labing gamhanan sa tanan, ug way usang makaikyas nato. Way makaikyas. We will be condemned. Mo na diri sa atong unang pagbasa, niingon ang advice ni San Pablo, kay giluwas naman mo sa Ginoo, paghuna-huna na mo mga butang tuas langit, ayaw na ni dinhis kalibutan. Ug unsa may mga butang sa langit? Ang mga pulong sa Ginoo. Kay kada natutuman sa pulong sa Ginoo, muratag na ningkamot nga malangit. Kay ang Pinoy-anan sa Ginoo ang langit man. Nya makasod es langit ang mga bakakon. Makasod dili? Kinsa may makasod dito? Ang magtug-as tinuod. Kay ang Dios kamatuoran man, ang nagpuyo sa kamatuoran malangit. Nagilingay mong tupad, inawa ka kapamakak. Ingna. Wa ka kapamakak. Oh, mao na. Makasod dito sa langit ang kanang nagsigig kabit-kabit, gasigig puyo-puyo. Makasod dili? Ngano man, kay ang sugo sa Ginoo ayaw pakighilawas. Thou shall not commit adultery. Suwa ng premarital sex, suwa ng uban pang mga kalaw-ay, bisan gani sa huna-huna nga mga kalaw-ay, matud pa ni Kristo, nakasa na mog adultery. Kay nakahibaw laging Ginoo na. Iyan ang sugo. Muna si Mama Mary, hasta gay siyang huna-huna, gibuntog niya ang sala. Hasta sad si Saint Joseph. Munang gitawag silang immaculate. Nganong immaculate man? Limpyo ang sulod ug ang gawas. Kita usahay ang ato ramang gawas atong limpyo-limpyuhan. Pero ang sulod, matud pa ni Kristo, murag yumog mga nitso nga nindot kay tan-aw sa gawas. Pero ang sulod di ay naata ng hugaw. Okay. Lain na sang lingi sa imong tupad, ing na limpyo ra ang sulod. Ing na ba na limpyo ra ang sulod. Mao na bitaw nga makaingon kita naagi silot. Matud pa diri sa atong ebanghelyo, bulahan kamong mga kabos, bulahan kamong mga gigutom, bulahan kamong naghilak, bulahan kamo kung nagdumot og nagsalikway ninyo ang mga tao. Nganong mao man gisulti nga bulahan? Kay kung kamaotang mudawat sa kakabos, kamaotang mudawat sa kagutom, kamaotang muhilak nga mapaubsanon, Og kamaotang mo dawat og mo pasaylo sa nagsigig daot og nagbugal-bugal nato, wa tay sala. Way sala. Lagi. Adi mo to? Oh, kanang sala, kanang paligas, pride, anger, lust, envy, gluttony, avarice, sloth, kaning paligas, kaning five, seven capital sins, naa na nag-ugat sa atong pagpaningkamot nga dato gyud ta, daghan gyud tag kwarta, nga di gyud ta gutomon, pirmi gyud tang busog mo na tigom gyud, tigom gyud. Nga di gyud ta maghilak, pirmi gyud tang happy, happy gyud always, happy gyud, happy. Og nga ang tanang tao mo pakpak gyud nato, daigon gyud tas mga tao, bahala na lang bakak na ning atong gipangsulti, basta daigon lang gyud ta. Ano na diha gud? Ah? Ah, ato lang ning mention din kay sikat naman gyud kay ni sila. Sorry, ako na mo apil na lang sa kog mention kaning mga pamilyang Diskaya na contractor. Kay bawo ko nga napay daghan diha mga contractors nga naa say dagkong anomalya nga nahitabo sa ilang pagpangontrata sa DPWH. Pero karong hearing bag-o atong nadunggan nga naghimo siya affidavit, gimension gyud niya nila ang naa sa Congress nga matod pa sa taga Senado, mga ngalan nga dili kayang i-mention sa kadaghanan. Ilang gimension sa ilang affidavit. Ginganlan gyud. Tanawan ninyo sa social media. Bisan gani ang atong presidente sa Pilipinas dili kahingan aning mga ngalana nga naapil ni aning anomalya karon sa daghan kaayong mga corruptions. Pero ilang gipanganlan. Nangisog sila paghingan, affidavit pa gyud. Di ba na basta-basta? Nya Senado pa gyud imong giatubang. Karon ang maong affidavit o maong testimonya nila magtiayon didto sa Senado kay nag-hearing man sad og murag equal hearing ang Congress. Nakabati ko diha social media nga gi sukit-sukit siya sa usa sad ka lawmaker sa Congress. Wa ba ka mahadlok aning imong gibuhat? Kadako aning kadaot nga imong giapil ang mga kining mga tawhana sa imong affidavit? Wa ka mahadlok? Wa mo mahadlok? Bisan ako, ingon ko, bitaw no? Sunan ka imo nang hinganlan nga ang mga senador gani, ang presidente o ang mga kongresista nga porting daghana ana nila, di man gani ka-mention anang ilangan nga apil na sa kaning corruption nga dagko kayo in relation lang daan sa flood control. Di man gani ka-mention, moingon raman naay pipila sa Kongreso, naay pipila sa Senado nga naapil ani, pero di gyud ka-mention og ngan bisan ang presidente, pero sila ilang gi-mention. Hibaw mo kung sa tubag para ninyong wa kakita sa social media, pero I will tell you, I will challenge you, paminaw mo sa social media na adiha gi-interview sila atong hearing sa Senate o sa Congress. Bawo mo tubag, labi na gyud kaning lalaki, ang bana nga Diskaya. Relax kay iyang naong. Ningon siya, kuan man God, Your Honor, among na pamatud-an ba nga ang 120 million ka mga Filipinos gusto naming patyon tungod sa among nabuhat. Mura bag kami mo'y sad-an kayo ba? Gusto mi nilang patyon sa 120 million ka mga Filipinos. Mao na gisulti namo ang tinuod nganong nabuhat ni namo nga dili mi gustong mobuhat ani kung dili ugwap ami lisod-lisura aning mga tawhana nga naas gobyerno. Amo ning gisulti aron dili na mi patyon sa 120 million ka Pilipinos, patyon na lang mi sa aning mga taong among gimensyon. Og Hadlok ming mamatay. Pero kung mamatay man gyud mi, at least nakahimo mi og pagmatuod unsa gyud hinungdan nganong nahitabo ni sa among kompanya. Tungod aning ni ang mga tawhanang among gimensyon. Nya gikuan-kuan siya, gi ana-ana, at di gyud mo balik gyud siya didto. Wa ba ka mahadlok mapriso? Hadlok. Di ka mahadlok mapriso imong mga anak, kastang imong kaubas kinabuhi? Hadlok. Ug tungod sa among kahadlok ana, misulti mis tinuod. Aron nga kung mapriso man gyud mi or mamatay mi, nakatug-an mis tinuod. Mao na ingos Kristo, bulahan kamo kung dauton mo, bugal-bugalan mo, nganlan mo pinakangilad nga tao tungod kanako. Mga igsuon, kung magtug-an tas tinuod, mahimo gitang bati. Oh, mabati gyud ka sa mata sa tao. Kay kini man kung kalibutan, ang tan-aw aning kalibutan, physical ang iyang ilang i-judge, ang imo bang physical. Pero dili sayon antuson ang torture nga spiritual. Daghan ani mga bakako nato karon, mga katawhan, apil naming ni simbahan nga mga leaders, samot na nang naas gobyerno nga mga leaders nga bakakon kaayo, kusog kay mo twist og kamatuoran para sa ilang personal interest. Kahibaw ko ana, kasagaran ana nila, if not all, nagminti na na og mga tablitas para makatuog sila. Stressful kay nang ilang hunahuna og kasing-kasing. Bugat, pero musulti na kas tinuod, bisag gidumtan pa kastanan, tulisokon pa kastanan, pero nagtug-an kas tinuod, hayahay kay imong kasing-kasing. Oh, kamong mga bana, nanglitan kamong mga bana, nakapangabit mo, nya inig-uli ninyo, itug-an gina ninyo sa inyong asawa. Aw, tibuok adlaw, tibuok simana, yaw-yawan gyud ka sa imong asawa, pero malinawon ka. Ngano man, nakatug-an man kas tinuod. Oh, testingin na ninyo mga banang nangabit o kamo mga asawang nangabit. Isulting tinuod, di ba? Lagom ginang naong nimo ikaugma. Kulatahon man gyud ka. Pero malinawon ka bisag lagom imong naong. Maghilak gyud ka, pero hap, ha, nga kanang hayahay ang sa Tagalog pa, mapayapa ang iyong kalooban. Oh, ana na. Makamanage ka pag smile bisag gaagas ang imong luha kay ang imong kasing-kasing malipayon na gitug-an nimong tinuod. Ah, karon ana sa nahitabo sa Senado. Pagkahuman gyud itong hearing nga gitug-an na ang mga ngan pinaagig apidabit sa mga Diskaya, wa dang tigpila ka oras na ilisan dayon ang Senate President. Nailisan. Og wa sa dangatig pila ka oras gikas pag ilis sa Senate President, giilisan dayon ang leader sa Blue Ribbon Committee nga si Senador Marcoleta. Nga mao gyud nagduki-duki ato, maoy nakapatug-an sa mga Diskaya, giilisan dayon. Aw, tingali mas epektibo kining giilis. Pero nga ko lang sang challenge ba sa mga senador nga nag-reorg dayon in a very abrupt way. Why announcement? Why mga tinuod yung basihanan to convince us? Representatives baya mo mga senador o mga kongresista? Representatives mo sa mga tao. Nining gimension nga 120 million ka mga tao. Pamalandungi ka na ninyo. Nakalipay ka na sa mga tao nga nagbutar ninyo ang inyong gibuhat rong pag-reorg. Kana bang ang hearing interesado kay mga tao, millions of Filipinos gasunod sa Blue Ribbon hearing, kaliton lang nimo kuha ang chairman. Unya ang gipalit nimo, pareha ka og karisma, pareha ka og interest, makapalipay ka na sa mga tao nga nagmonitor ani karon nga maksakpa na gid ni kinsa gi tinuod nga salarin aning aning maong flood control. Giilisa naman. Doon na pa kay continuity. Ah, mao na gitawag og just see what will happen. Mao na daghan kayo ning ingon ani karong maniobra dinhi sa Pilipinas. Mao nang malusno gid ta kita isip nasod, isip simbahan, malusno gid ta kung mosud na ning matud pang San Pablo, likay ni ha. Ang akong mensyonon ha, unsay palikayang San Pablo, basig naapil ko ani, naapil sad mo ani, naapil sad ng ato mga leader sa nasod ug sa simbahan. Unsa may ngayon? Patya ninyo ang kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo sama sa mga pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon ug kahakog. Kay ang kahakog usa kuno ka Diyos-Diyos, idolatry. Mapungot gyud ang Ginoo niini. Busa karon kinahanglan biyaan ninyo kining tanan, ang kasuko, ang kamap, ang pagkasaputon. Nay daghan din ni simbahan ani, apil din nagwali. Ang pagdumot, kaning dumot gyud. Ah, napa ko nakita na sa hearing-hearing didto. Ilag yung ibalik sa 2016 hangtod sa 2021. Kadto gi ilang fokusan og maayo. Kinsa man tong administrasyon sa mga Duterte ni President Duterte. Kadto gi ilang duki-duki, nagsugod na ba mo ani, pilay flood control ani nga budget. Oh, naa dayon nasulti didto nga ang kinadak-an kunong flood control sa niagi mga presidente, except lang ani rong atong present president administrasyon, tuwa jud kuno sa kang President Duterte, former President Duterte. Niabot man ting itong 28 billion mo'y kinadak-an sa niaging mga presidente. Siya'y kinadak-an. Oh, okay. O gipangutana sa na didto gyapon sa mga Diskaya. Ug unsa may tubag sa mga Diskaya, lahi man tong panahon ni President Duterte kay ang amo atong dealings legal gyud. Way mga insert insert, way mga pressure pressure. Once makadaog ni Miss Bidding, tuloy-tuloy na na kay ang among tanan nga mga budget program fund, unya monitored og dili mi bayran basta substandard ang among gibuhat. Panahon kuno ni Duterte. So daghan sa sila project panahong Duterte kay nidaog man gid sila. Isa dili sama karon na ang kwarta nga among gidawat sa among mga projects gikan sa unprogram fund. Unya daghan kaayo ang i-demand gikan namo nga mga insertion sa contract og panggigipit. Mao na ilang giingon. So ilang gyapon gipamatud-an nga yes, naa mi project ato pero legal kuno, program. Nagsulti gyapon sila sa kamatuoran. Apan usahay tungod sa pagdumot, ipasangil gid nato ngadto sa atong gidumtan. Kabantay mo nang naay makasa inyong anak ba kamo mga ginikanan kasa inyong anak, asa dayon ang maguwang makasa, asa ipasangil? Manghud ay kuan ay, ay kuan ay. Ah, bisag ka na mga bana, ay mga bana makasa niya, galagot na sa asawa, nganong nangabit man ka, di ka mangabit ana, ang luod na kay nagnaw. Sige yaw-yaw, sige yaw-yaw, sige yaw-yaw. Bisag kung siya ato isulti, wa na lang kita'y sakto, sila na lang kita'y sakto. Ah, makapangabit ta ana eh. Hasta mga ni mga anak nga akong na-interview nga nalulong sa drogas, akong interview ang uban ba? Ipasangil sa ginikanan. Di ka makasuyop anak pa sigihan kag latos, sigihan kag latos, nya pagkadako nako, sigihan ka may pagmusuyop ka, may pagmusuyop ka, matod pa kuno niya. Naong nimo, so pareha jud kag naong atong silingang manuyupay. Kabuang gagab, sigihan ta nimo yung suyop, wa ta mo suyop, may pagsuyupan. Mo na ilang ipangsulti. Ipasangil ba? Pero di gud ta na ngayan. Mao sad nang pare, nganong dili ni mabati atong simbahan, nga di mo muhog sa kolekta, di mo muhog sa kolekta. Nya ako pwede man sa nako ingon, di mo mamalit og slot, di mo mamalit og slot. Kanang magpasingin nay ba? Oh, sana sila. Nya dili na magpuyo sa kamatuoran kay ang imo nang suportahan, ang imo nang pasangil, pasabot ang imong pagpangita sa kamatuoran base na sa imong gustong mahitabo sa imong gidumtan, dili na sa gusto nimong mahitabo para sa katilingban. Example, ngano man gid nang impeachment sa Vice President nga dugay naman na kayo, gisigi man gid nagkumbate nilag maayo nga 125 million man na more or less nga confidential fund. Sige, ibutang ta nagbinuang ang Vice President. Pero naa may billions nga confidential fund sa laing mga departamento o sa opisina sa presidente, nganong wa man na imbestigahe? Doon naman sad sila yung mga questions nga gipadagan ang COA ngadto nila nga ila sang kinahanglang i-justify. Nganong wa man hisguti? Nganong kanira mang 125 million? Unya nag-justify ra ba dito sa COA? Karong bag-o, justified ra ba tanan? Nya ngano wa man nahisguti kanang billions nga matod pang Senador Marcoleta, more or less na ay mga 500 confidential funds nga wa mahisguti nga mo total sa naog billions. Sa office lang sa vice, sa atong presidente, pila na? Mga 5 billion matingal ito ang iyang confidential fund. Kagamay ra ng 125 million ikumpara nimo sa 5 billion. Nya wa gid hisguti. Nya na-spent ng 5 billion, wa gani siya ka-determine og hain ning ghost project. Nga mo man unta nay purpose nga naa kay confidential fund para mahibaw-an na nimong mga anomalya nga nagtago-tago diha. Ngano wa man na imbestigahe? Tungod kay ang nag-imbestigar dunay pagdumot og ang iyang pagpangitag kamatuoran para lang ma maduot ang iyang gidumtan, nahimo natang bias. Mo na ingon si San Pablo dire, likay ang pagdumot ug ang pagpamakak. Kay nanagi tay dumtan, mga igsuon, mangita tag mga kamatuoran para lang anang atong gidumtan. Dili ta mangitag kamatuoran para gyud sa pagwagtang sa bakak. Mo na magampo ta atong mga leaders sa gobyerno ug sa simbahan. Apil na ning nagwali karon, iampo nga mangita unta tang tanan sa langitnong mga butang, dili dinhi siyuta. Kami dinhi, akong giingon, atong staff mga 50 kabuok ni, more or less, niantos mi nga mo trabaho og 7 days a week. Of course, na day off, pero ang among allowance good for 7 days, pero ang 3 days dili na mo kubrahon, ang 4 days lang kay negative ta kanunay. Thanks be to God, sa niaging semana natong kolekta, na positive na ang atong kolekta. Kay sinimana ang akong pagpakwenta para di kay ta madaot. Salamat ninyo nga inyong gidako-dako ag hog sa sibot. Nga akong giingnan ang atong treasurer, atong accounting. O sige, karong simanaha is 6 days nato ang ilang allowance. Ah, karong simanaha. Igsunod simana, inigkwenta, negative na sad, abalik tag 4 days. Muna kamo, kamong nias katilingban nato din his Compostela, kamo ra gyud makapa 6 days. Nya monitora pod ning atong nagtrabaho dinhi, ila bang na-implement ang atong guiding principle nga Trust Cebu. Labi na ginang Cebu. Unsa to'y meaning sa Cebu? Clean, economizing, beautiful, and useful. Wa na gani ni nato ma-implement dinhi. Ingna dayon, "Padre, hain naman ang atong gipakaon for 6 days." Ana, kay apil ko ana. Ama 6 days sa derong ako denggoan, stipend, ayay, salamat. Okay, nag 4 days baya sad ko. Tuo mo sila rin nag 4 days, hasta sa dako 4 days. Oh. Mo na, salamat. Og salamat sa inyong pagpalit og slot. Mao na ni ang atong update. Sa atong Grace, niabot nag 53,715 ang atong halin. Naapay 646,285 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,177 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, PPSC, para ni sa ato dinhing ongoing nga mga projects, ang atong halin niabot nag 17,790 ka slots, naapay 82,210 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,242 na sad ka challenges ang atong nadawat. Ah, pakpak, salamat kayo. Mo ni pasabot nga bahalag gutomon ta, wa na tay gikaon, palit yung slot kay bulahan kamong gigotom kay kamo pagabusgon, di ba? Bahalag mapobre ta, basta palit lang kitag slot kay bulahan kamong mga kabos. Ano man, kay kaning atong pagpalit og slot para nis langit. Unsa to'y meaning sa slot? Sacrifice ang S, love ang L, offering ang O, treasure ang T. Nya ang sumpay ani, sacrifice for salvation, love for the church or for the poor, offering to God, and treasures in heaven. Wow, kanindot ana. Nya unsaon pagpalit og slot? First, saman, ihatod sa opisina, madomingo na sa tayo mga tables des gawas. Ikaduha, ideposito sa atong mga bank accounts. O, tanawa din sa atong kuan, atong screen. Naa dinhi, awa di ay. Naa dinhi ang atong kana ganing mga bank accounts. Nya nasa tay GCash. Ana, pero nga akong GCash murag makuha na ni ma mapuno na ni karong simanaha. Kay murag 3,000 na malay kuwang para mapuno. Karong adlaw murag mapuno na ni. So ayaw lang ni akong GCash, kanina lang ubang GCash or kwarta padala. Kwarta padala, why limit? Gawas lang sa akong side ay ko padad kwarta padala sa Western Union kay di na ko na ma-claim, gi-block na ko. Pero kaning ubang mga ngalan dinhi padad eh. Mga igsuon, kining atong paghimo aning mga butanga dili ni para personal, para ni natong tanan. Og thanks be to God, ang atong TV ni under na ba ng duha ka TV diha sa ligi? Wala pa? Wa pa mo nakita diha? Ingon ni under naman kuno na, wa pa di ay. Namakak da itong nagkuan di nag-text na ako. Di man ako makita diri. Pero gi linyahan na na nya karong adlaw, basig mapaandar na ning upat ka TV dinhi sa sulod sa simbahan. Igtataon na lang usa didto. Salamat kay Ginoo. Nya ang didto sa gawas ato pa man gibuhatan og kanang iyang butanganan, basig madugay-dugay to didto. Pero naa na ang TV, available na. So ang ato na lang kuwang dinhi mga kamera para sa atong live streaming, ako lang niya nang ipakontrat ay pabidingan atong tan-awon kon pila aron inyo na sana siyang paliton. Oh, nindot na eh. Sige, katong mo support sa atong slot, manindog na ta.